nangumusta. Si Apostol Pablo ani nangumusta diya sa Corinto. Bahan sa Corinto sa mga magtotoo. Kay tungod naanay mga kaluyahon sa ilang pagpangalagad sa ilang kinabuhi. O di lang sa ilaha, kundi bisan sa tuwagan ng kinabuhi na dito usahay mga kaluyahon sa tuwang pagpangalagad o nagkinahanglan po ta og someone nga mangumusta sa tuwang kinabuhi. Amen. Unang uban sa tabang sa Ginoo ani ami karon nga nagapaabot sa pulong sa Ginoo isip usa ka pagpangumusta sa among igsoon nga niya karon sa layawan. Sister Janet, kumusta man ang ato ang kinabuhi? Amen. Sister Janet, Sister Dayan. Sorry. Kumusta man ang ato ang kinabuhi? Uban sa tabang sa Ginoo, salamat nagdaho sa Ginoo nga padayon gyapon sa bisog ang atong igsoon. Amen. Ning dapita uban sa iyang pamilya. Ang kaning akong basahon diri ang unang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Corinto sulat aron pagtagad sa mga problema nga nasinati sa simbahan nga gitukod ni Pablo dito sa Corinto. Sa Apostol Pablo nakasinati sa mga problema, nakapalita sa mga problema diya sa simbahan sa Corinto. Unang kabayon sa nakikita at pangumusta sa mga magtotoo diya sa Corinto. Amen. Ang maong mga problema may kalabutan sa Kristohanong kinabuhi. Nakita ni Apostol Pablo kaning sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon diya sa Corinto o sa ilaha usab nga pagtuo kay tungod naapoy mga nagsangyaw nga lahi sa gisangyaw ni Apostol Pablo. Adunay mga hiwi nga mga pagtulunan nga nasinati usab sila. Niadtong panahon na ang Corinto usa ka dakong syudad sa Grigo o ulohang syudad sa Romanhong lalawigan sa Akaya. Nabantog kini sa mauswagon nga patigayon nga taas nga kultura, naghitap nga immoralidad o nagkalain-laing pundok sa Ginoo. Ngunit si Apostol Pablo maningkamot gid siya uban sa tabang sa Ginoo aron mapahinumduman o mapaabtan o sulat ang iyahang ang mga magtotoo diha sa Corinto. Karon atong padayonon ni mga igsoon. Aduna tay upat ka pagtulunan nato makatuna ni ining tafna. Karon natay tubagon. Kinsay gusto nimong pangumustahon? Kuan ra sa atong una-una ba? Kinsa kahay gusto na akong pangumustahon? Amen. Sayon ba ang mangumusta? Pwede ba nga mangumusta ang nagkinahanglan po og pangumusta? Pwede ba? Pwede ka na? Nga ako man ta mo idasigon. Ako nabati na ako ng mga kuana. Ato mag-share ko sa kasir aduni. Nga naa sa lisod nga sitwasyon magdasig ka sa pagtan-aw na ako ba nga mura magdili ni sila dalasigon. Mas ako pa dasigon. Mo apan nagkinahanglan usab ang imong igsuon nga dasigon siya bisan tuod kita dalasigon kanang kinahanglan tag pangumusta naata sa kahimtang nga lisod apan gusto sa Ginoo nga buhaton nato ni nga aron pod makadasig sa uban. Amen. Nga makaingon sila nga isa naa sila sa kaharuway sa kahimtang ilang kahimtang mabati ko nila nga kining tawhana adunay kadasig lahi siya bisan tuod naa siya kaluyahon naa siya sa problema makabalo siya mubarog taliwala sa maong sitwasyon kabalo siya mangumusta. Amen. Sama ni Apostol Pablo nga bisan naa siya sa lisod nga sitwasyon lisod nga panahon wa gyud niya malimti ang pagpangumusta sa mga katawhan diya sa Corinto kay tungod ibuhat niya ning tanan tungod sa gugma. Aduna say gugma sa mga katawhan diha sa Corinto. Sama usab sa ato ang ginabuhat mga igsoon. Kitang tanan nakabalo ko og nasayod pud mo tungod sa atong gugma sa ato ang mga kaigsuonan.
Amen. ang gugma sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Aron po sila makasinati sa pagkamaayo sa Ginoo. Kung unsay atong nasinati, makasinati pod ang ato ang unsay pagtulunan ato makatunan niining takna. Ang unang butang mao ni diri sa bersikulo 13, akong basahon, pagbantay kamo, pagmalig-on diha sa pagtuo, pagmaisugon o pagmakusganon. Si Apostol Pablo nangumusta siya nga kinahanglan magbantay kamo, pagmalig-on diha sa pagtuo. Kay ngano man aduna nay mga nagtudlo nga lahi sa gitudlo ni Apostol Pablo aron sila madani sa mga dili maayo nga mga Amen. pagtulunan. Muna si Apostol Pablo nakigbisog bisan naa sa lisod nga sitwasyon, padayon din niya gihuptan nga kining pagpangumusta mao'y pinaka-importante aron ang iyang mga katawo, ang mga magtotoo diha sa Korinto, makabantay sila sa litag sa mga kaaway nga igsoon. Munang giingon diri nga buhata ang tanan diha sa gugma. Sa ikaduhang butang kining gitawag og gugma. 14, buhata ang tanan diha sa gugma. Kay kun ang pagpangumusta nato sa ato ang mga kaigsuonan kung kanan walay gugma, pagpangumusta sa ato pamilya kung wala tay gugma, di gyud na nato mabuhat mga igsuon. Dili na mulungtad og dugay sama sa usa ka relasyon. Kung walay gugma, dili gyud na mulungtad og dugay. Kung walay gugma, dili ka makahatag og panahon sa usag-usa. Dili gyud na mo taas ang relasyon labi na sa banag asawa kung walay gugma, kung dili ka mohatag og panahon sa usag-usa. Kinahanglan mohatag og panahon sa usag-usa aron makasinati ang tagsa-tagsa kanato nga kini iha jud kong gipalangga, iha kong gigugma. Ug dili lang sa banag asawa kundi pati na pud na sa tuang mga pamilya Amen. na wala pa sa pagpangalaga diha sa Ginoo. O kato silang pangumustahon aron sa hinay-hinay sa ilang ginabuhat sama sa unang mga kaning unang butang nga gingon pagbantay kamo. Aron sila sa hinay-hinay sa pag-share nato sa kahayag nga atong nabatunan, makabati sila kung giunsa sila nato paghigugma. Pinaagi sa pagpangumusta, makabantay sila hinay-hinay. Kay naay mga time, naay mga panahon nga usahay lisod sa atong kinabuhi nga kanang una bang mga sitwasyon nga kalit kaayo. Munay atong bantayan mga igsoon nga munay atong bantayan nga dili ta madala sa pressure na mingunanang mga panahon na mga igsoon. Nga kanang mga panahon na bisan lisod ang sitwasyon, mapabati gyud nato ang gugma sa tuang pamilya. Naamay mga panahon nga sa panahon nga kalisod sa atong kinabuhi, diha gyud nato ma-practice kung unsa gyud ang tinuod nga gugma. Unsaon nato sila pag-lead sa kinasing-kasing o unsaon nato sila pag-lead kining gitawag og pagpangumusta. Ilabi na nabang kanagong mga para sa mga magsuon, kanakong mga igsoon kinahanglan po na sa pangumusta bisan sige kita. Muna usahay man yung butang nga nagpahinumdum sa akong kinabuhi nga bisan nagkita ra mi sige nga wa gyud ka pangumusta nila. Pero usahay naay mga panahon nga katong basta ipakita ra gyud nimo ang gugma katong nahubog to akong manghod. Ningon na gyud siya nga maulaw naman ko nimo bro. Maulaw na ko nimo. Munang ibabati ra gyud nato sa tuang pamilya kining tinuod nga gugma. Amen. O kining pagpaubos. Ikatulong butang pagpaubos. Ningon diri sa 15 ako sang basay. Nasayod kamo may tungod kang Estefanias og sa iyang panimalay. Sila maoy unang mga Kristohanon dito sa Grisya og sila nag-alagad sa katawhan sa Dios. Besides, hangyoon ko kamo pagsunod sa mga pangulo nga sama kanila ug sa mga tao nga nagbuhat uban kanila. Si Apostol Pablo, bisan naa sa kung tan-aw nato si Apostol Pablo, dili na siya basta-basta nga mga magtutudlo pud na siya sa balaod. Kay Pariseo man na si Apostol Pablo. Grabe ka, taas na siya level. Apan si Apostol Pablo naghangyo pag siya ningon sa 16, hangyoon ko kamo pagsunod sa mga pangulo nga sama kanila
ug sa mga tao nga Amen. nagbuhat uban kanila. Sa mga kaigsuonan diha sa Corinto iyang gihangyo. Grabe usa ka leader si Apostol Pablo, usa siya ka taas nga posisyon, gihangyo siya sa mga katawhan. Makita nato diha nga ang kasing-kasing ni Apostol Pablo mapaubsanon gid mga igsoon. Sama usab pud sa ato ang pagkinabuhi unta nga makaangkon po ta sa kinaiya ni Apostol Pablo nga mapaubsanon. Gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi nga makasinati usab ang mga katawhan, ang atong pamilya nga nakasinati sila nga kani si Brad, si sister nakasinati na gyud sa pagpaubos. Naagi siya sa tinuod nga pagpangalagad sa Ginoo. Dire sa 17 akong basahon, nalipay ako sa pag-abot ni Estefanias, ni Fortunato o ni Akaiko. Sila ang ilis ninyo samtang wala kamo diri. 18. Og nadasig sila kanako. Og nakadasig sila kanako ingon man kaninyo. Angay pasidunggan ang mga tao nga sama kanila. Si Apostol Pablo nalipay siya og iya pang gi-appreciate ang gipangbuhat sa mga katawhan og kaning mga tawhana nakadasig Amen. usab niya og nakadasig pud sila. Mura bag magsakuan pa kanang kung gidasig nimo ko, nadasig po ko sa imong kinabuhi. Muna yun munang atong ikalipay ang usag-usa. Amen. Kung unsay mga kalampusan, unsay iyaha na sa iyang kinabuhi, ato pong ikalipay nga madasig ta sa kalampusan sa uban, nga kabalo ta mo pasalamat. Masayod ta nga ang matag usa nato nagpray gyud na sa usag-usa. O gi-pray gyud nato ang atong mga kaigsuonan. Ug bisan diri dapita padayon gyud nagpray ang ato ang mga kaigsuonan diri. O muna ikalipay nato nga kita makapangumusta ta sa ato ang mga Amen. unang ubos sa pagpanalangin sa Ginoo, tinaot nga kaning naagi tay tinuod nga kalipay. Buhato nato ni diha sa gugma kining gitawag og pagpangumusta. Amen. Sugdan nato karong adlaw ang pagpangumusta sa tuwang pamilya. Sugdan nato nga makasinati sila sa gugma nga ato pang nasinati diya sa Ginoo. Tinaot nga sa mubo nga higayon ato ning hinay-hinay sa tuwang kaugalingon kining pagpangumusta. Amen. Bisan katong mga tao nga bisan sa balay naaman diri mga kuan nga makasinati perunta sila og kuan kanang maayo ba na mapinagi sa pagpangumusta. Ako ra tong pangumustahon niya. Ako ra tong kuan. Amen. May ko ng Ginoo. Kumusta man kaon sa dugay. Wala mo guna na ako mabuhat. Wala nang karon po ako po kayo wag kuan ba. Bisud po kayo pangumustahon ba aning hubog. Kumusta man ka? Ay, ragsumpay. Kumusta mo kang kuana ka? Kumusta mo kang kuanan ka? Pero lisod kayo na practice tag kanang hubog-hubog kay maagi pa tag kaligid, Ah. makaagi pa tag suka-suka. Oh. Maglain pa tong ulo mo na practice pag hubog-hubog. Dili lalim. Oh, ako na agi ko ana. Oh. Munang ato sila pangumustahon. Pangumustahon nato sila. Kumusta man ka? Amen. Siguro kung mao gini kuan kay mao man ipahimangno sa Ginoo sa tong kinabuhi mo gini pinaka pamaagi siguro nga dili siguro pamaagi nga masuod nato atong igsoon. Amen. Oo. Kani pagpangumusta. Na unsa pa may kuan ikadugang ninyo. Tapang mo. May ko ng Ginoo. Praise the Lord. Salamat po sa pagpangumusta.